isip pari o obispo. Usa ug makita sa simbahan nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog niining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliyo po kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hindi mo kami tugyan sa kanaman. Nanualo sa akin sa utan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, kaya kong makasasal. Para sa oras sa aming tayo. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, palihog manindog alang sa anghelos. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug ang pulong nahimong tao. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ipabanaw sa among mga kalag. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod siyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa mamayaong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. May hapon pag-usab, maigsoon ko diyan ni Kristo. Welcome sa atong ikaupat nga adlaw sa atong Misa Domina. Atong pilgrims karon mga ikan sa World Apostolate of Fatima, Youth Apostolate of Fatima, Legion of Mary with Area 4 Chapels, Exubil, Bilya Sakati, Lower Sakati, Kauswagan, Lower Kauswagan, Abiliano sa Compound, Santo Niño Community, and Kabulakan. Atong mass sponsors karong adlaw silang Mrs. Marcy de Chosa and family, ang World Apostolate of Fatima, si Mrs. Edith Aquino o si Mrs. Christina Yang. Atong choir, gikan sa Servants Community sa Blessed Sacrament Parish. Niya ato ang mga kaparian karon giimbitar ang ato ang mga Franciscan Fathers, silang Reverend Father Artemio de los Santos, TOR, o si Reverend Father Choker Ihida, TOR.
Palihog, manindog. Nining ikaupat nga nobena nga misa, ato nga ihalad ang mga pag-ampo no sa atong gibasa ganina sa mga sponsor no nga mga karon nga ikaupat nga nobena. Atong iampo ang ilang mga intention ug kita sab nga nanimba karon atong ihalad ato ang tagsa-tagsa ka intention. Sa ngalan sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios, nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong maigso, kay nakalapas ako dakong uyama, sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayong buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muya ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios.
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
kita. O Diyos nga namati kanunay nga maluluyon, sa imong mga lagad nga nahimutang sa kalisdanan, sa among pagpasalamat tungod sa imong kayo, nagahangyo kanimo. Nga human malingkawas sa tanang dautan, sa kanunay magalagad kami kanimo nga malipayon. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hariyuban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa nang basahon sa mga hari. Usa niya nakaadlaw sa paggawas ni Jeroboam sa Jerusalem. Ang propeta nga si Ahiyas nga taga Silo, gikasugat niya diha sa dalan. Si Ahiyas nagsulob og bag-ong bisti, ug sila rang duha ang diha sa kapatagan. Unya gigisi-gisi ni Ahiyas sa napunog duha ka bahin ang bagong bisti nga iyang gisulob. Uging na niya si Jeroboam, dadaang napulo ka bahin. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga hapit na niya lang katon ang gingharian gikan sa kamot ni Solomon o gihatag niya kanimo ang napulo kabanay sa Israel. Apan usa ka banay mahibilin kang Solomon tungod sa iyang alagad nga si David ug tungod sa Jerusalem, ang syudad nga iyang gipili gikan sa napulog duha kabanay sa Israel. Busa mialsa ang Israel batok sa panimalay ni David sukad ni adtong panahona. Ang pulong sa Ginoo. Ako ang Ginoo.
sila sa katiga sa ilang mga kasing-kasing. Nagalakaw sila subay sa ilang kaugalingong mga tambag. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Sa walay dugay pagkamangon ko ang ilang kaaway. Batok sa ilang mga kaakban, ibakyaw ko ang akong kamot. Ako ang Ginoo nga imong Dios. Pamatihang akong tingog. Noon nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya nibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro o milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tao o gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo o iyang gihikap ang dila sa tao. Og mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya
ug miingon sa tao, Ifata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. O gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol, iyang gihimo nga makadungog og ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang mga minyo, basta moabot sila sa ika-50 nila nga kaminyoon, no, silang panag-uban. Kung imo sila nga i-greet, imo sila nga tagaan sa imo nga pagdaig, mukatawag yun sila. Smile nga nalipay gyud kaayo. Bisan gani ang mga kamadrihan o mga kaparian nga mag-celebrate sila sa sila nga 50 years nga pagkapari o pagkareliyoso, no, mga madre. Grabe sab ang makita nga smile. Kamu karon, mga parokyano sa Holy Cross, kung i-greet na mo nga happy 50 years, would, unsa man sa inyong itubag, inyong mga smile, no? Makita unta sa inyong mga smile nga nalipay sab mo. Kay gi-greet mo na mo nga malipayon nga 50 years sa founding sa mga parokya. Pero maigsuon, kining mga smile nga kanang atong gipang-greet nato kining mga tawhana nga nagsaulog silang kas-50 anibersaryo man sa kasal, sa kaparian, iyang pagkapari, iyang pagkareliyoso o sa mga parokya. Kining smile nila, dili ingon tungod kay ang ilang pagpuyo, ingon niya purura kalipay, kundili luyo niya ng mga smile, nagkadaiya ang mga kasinatian, mga pagsulay, mga kapakyasan, bisan gani kining gitawag nato sa parokya, makita magyud nato nga dili lalim ang giagian nga kasinatian sa usa ka parokya o sa mga parokyano mismo kay ang church, simbahan ug ang mga tao. So daghan kayo siguro mga scandalous nga nahitabo. Daghan siguro kayo nga mga money matters ang mga issue. Daghan siguro pod mga issue sa mga shepherds o mga kaparian nga niagi dinhi nga nasay mga apan. Na siguro yung mga pagbati o relasyon nga utang nato nga naapektuhan. Nga mo na kung once nga maapektuhan kining relasyon ay uban, dini dayon manimba. Mingon na lang dayon, maghuwat na lang ko nga mailisang pura paroko, anak ko mobalik simba nining parokyahan. Daghang mga kasinatian nga di pa nato yun siguro mahisgutan tanan. Pero kabahin ka na, kining mga pagsulay, kabahin ka na diha sa mga success sa mga parokya. Kay matod pa na ginaingon nga ang opposite sa success, dili failure. Di ba? May failure and success. Dili na siya mo ang opposite niya. Kay matod pa, ang failure o mga kasinatian niya dili mayo, kabahin ra na sa success. Dili siya opposite. Kabahin. So meaning, ang success sa ato nga 50 years nga
pagbarug dinhi sa mga parokya hantud karon, ang iyang mga kasinatian gikan sa nagdumala, mga shepherds, mga tao, lumilihok sa simbahan. That's all nga kabahin ka ng tanan. Kabahin ka na sa success nga nagian sa tuwa nga mahal nga parokya. Muna nga, dili angay nga ikaulaw nato kung atong parokya o mga tao nga nagdumala dinhi nakasinatig kalisdanan, mga pagsulay. Kay kini kabahin lamang no sa tuwa nga success nga ang atong mahal nga parokya, ang Holy Cross, nagpadayon diha sa iyang nga pagkasimbahan o gitasab nga iya nga mga anak. Maigsuon diha sa 50 years nga giagian sa tuwang mahal nga parokya, sigurado gyud nga kining gitawag nato nga gingon sa atong ebanghelyo karon nga ifata, maabli. Sigurado ko nga daghang mga tao na ablisab sa ilang kasinatian sa tuwang Ginoong Jesucristo dinhi sa maong parokya, daghan ang nangaabli, daghan ang nangaayo, dili lang katong mga physically nga giingnan dinhi nga bungol o gamang, kundi daghan ang naabli diha sa ilang pagtuo. Sa tuang pagkanunay nga pagampo, pakiguban sa tuang mahal nga simbahan no atong parokya. Sigurado gyud ko nga daghan kay nangaabli, daghan ang nangausab sa ilang kinabuhi, labi na sa ilang pagtuo. Basin kamo, isa na dinhi kamo nga na dinhi karon nanimba, nga makaingon gyud nga tinuod yun ang Padre. Nga sa among pagsimba, bisan pagdaghang pagsulay ang parokya, kami mismo na ayo. Dili lang physically, kundi spiritually. No? Nangaabli ta, sama kita karon diha sa Ebanghelyo. Nga na isa ka tawo nga bungol o gamang, nga sa diha nga ang iyang pagtuo, ang iyang panghinaot, nga maayo siya, natuman gayud. Kay iya kini nga gihuptan sa iyang kaugalingon, kanabang yang total trust sa Ginoong Hesukristo, nga maayo siya. Kung imong tan-awon ka nga ebanghelyo, ang kasinatian sa katong tawo nga bungol ug amang ug ang Ginoong Hesukristo, tulo dayon kabuok nga mga hiyas ang ato ang makita. Faith, hope, and healing. Tulo kabuok ang nindot nga nahitabo diha sa kasinatian sa mao nga tawo. Ang iyang pagtuo, nasayod siya nga, sure gyud siya nga maayo siya. Pinaagi siya sa atong Ginoong Hesukristo. Yang iya sang paghinaot, nga nagdala nga maghinaot siya nga maayo siya. Naasab diha sa iya nga iyang gihuptan nga pagtuo. Sumuna nga gamay kayong nga kasinatian nga atong nadungog din sa ebanghelyo, pero undanon kay tanan. Kita sa mismo nga kita nagsaulog niini nga ika-50 anibersaryo sa atong ni ang atong parokya. Kinuunta, sigurado nga nahitabo na sa atong kaugalingon. Naglig-o na atong pagtuo, nagpadayon ang atong paglaom diha sa Ginoo, nga kung unsa man gani mga pagsulay nining atong kinabuhian natay hope nga matuman na gyapon ni, nga ato ra gyapon ni nga makabot kining success. Kung nanghinaot nga kita maayo, dili lang sa panglawas kundi sa ato ang spirituhanon nga kinabuhi. Og nindot sab kay na no nga ang atong kasinatian diha sa ato ang parokya, sigurado sab nga kamo nga kabahin nini nga parokya, ato sab nga nabuhat kining tanan nga nasinati sa mao nga tawo. Naabli ang atong pagtuo, nalig-on ang atong pagtuo, nagpadayon ang atong panghinaot, daghang naayo diha sa ato ang kaugalingon, o kita usab diha sa mao nga grasya nga gihatag sa Dios diha kanato, ang atong response nahimo kita nga manggihatagon sa ato ang kaugalingon. Ug mao na kanang mga timaha nga ato ang gikuan diha karon sa ato ang tema karon sa ato ang 50 years nga founding anniversary. Nakita nato na atong pagtuo nga nag-abli ka nato, naglig-on ka nato, nga nahimo kita nga manggihatagon. Nagpadayon ang atong paglaom
diha sa tuang Ginoong Kristo. So inaot unta maigsoon, makita nato dinha sa tawo nga amang ug bungol ang iyang kadasig, no? Bisan pa nga nakasinati siya niini nga mga physical nga problema o disease o kanang kapansanan, wala kini nakapaundang diha kaniya sa iyang pagsalig sa Dios. Mausab ka nang dako kayo nga hagit ka nato. Kay dili ang taon-ta mo tan-aw karon sa ika-50. Daghan pang atong magian, no? Pila ka tuig pa. Nga dagan sa atong kinabuhi nga makasaksi pa ta sa kalambuan sa atong pagtuo, kalambuan sa atong simbahan, ato ang parokya. So hinaut unta nga dili kita mawad-an o mahimo nga mabugnaw ang atong pagtuo. O mawad-an kitag paglaong. O mawad-an na sab kita nga panghinaot nga maayo o mas daghan pang mahitabo nga kaayuhan diha sa ato ang kinabuhi. Kundili, padayon kita nga masaligon diha sa Dios sama sa gipakita sa mga tao dinha sa atong nadungog sa Ebanghelyo. Padayon diha sa pagsalig, diha sa paglaom, aron kita tagaan sa kaayuhan diha sa ato ang kinabuhi. Palihog manindog ang tanan. Mga igsoon sa atong pagpasalamat sa Dios sa ika-50 katuig nga panaw sa atong parokya, uban sa pagtuo ug pagsalig sa iyang walay pagkapakyas nga gugma. Ipataas nato kaniya ang atong mga pangamuyo alang sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Ug muingon kita, Ginoo, tungga ang among pagampo. Alang sa balaang simbahan sa Santo Papa Leo XIV, atong Obispo Alberto, ug sa tanang kaparian, nga magpadayon silang mahimong matinud-anong, magbalantay ug magiya sa katawhan sa dalan sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa Holy Cross Parish nga nagsaulog sa ika-50 ka anibersaryo, nga pinaagi sa balaang krus, magpadayon kitang mutubo sa pagtuo, kaluoy ug paglaom, ug magpabiling magpahiusa isip usa ka komunidad sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nag-una ug nag-alagad sa atong parokya, mga pari, relihiyoso, laiko leaders ug tanang volunteers, nga panalanginan sila sa Ginoo ug ligunon sa ilang bokasyon sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang pamilya, kabatanunan ug kabataan sa atong komunidad, nga magpadayon silang mahimong buhing saksi sa Ebanghelyo ug magtubo sa gugma ug pag-alagad sa isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalina ug panaghiusa sa kalibutan, ilabi na sa mga nasod ug katawhan nga nag-antos sa kagubot, kakabos ug kasakit, nga mabati nila ang kaluoy ug paghupay sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga namatay, ilabi na nga mga miyembro o benefactors sa Holy Cross Parish, nga miuna kanato sa pagtuo, nga dawaton sila sa Ginoo sa kahayag nga walay katapusan nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga balaan ug mahigugmaon, madinawaton mong gipaminaw ang among mga pangamuyo, samtang nagpasalamat kami sa grasya sa naglabayng ika-50 katuig. Padayon kaming giyahi
pinaagi sa balaang krus, aron magmalig-on sa pagtuo, magmaluluyon sa pag-alagad, ug magpabiling nagkahiusa sa gugma. Kiniamong gipangayo, pinaagi kang Kristo among Ginoo. Amen. Palihugmang lingkod, akong gihawag ato ang pilgrim sponsor, ang World Apostolate of Fatima, Youth Apostolate of Fatima, Legion of Mary, with area for chapels, Exubil, Villa Sakati, Lower Sakati, Kauswagan, Lower Kauswagan, Villano sa Compound, Santo Niño Community of Kabulacan, kuyog sa atong mga sponsor, Mrs. Marcy Di Chosa and family, World Apostolate of Fatima, Mrs. Adit Aquino, and Mrs. Christina Yang sa atong Hortore Procession.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton untas sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, nga naghatag kanamo sa imong anak, aron tungod sa iyang kaayo, malingkawas kami sa kamatayon ug sa tanang dautan. Nangamuyo kami, nga dawaton mo nga maluluyon kining sakripisyo nga among gihalad, aron pagpasalamat kanimo. Human kami maluwas sa mga katalagman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Agpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayo, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdayi, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo, maoy imong gasa. Ang among nga pagpasalamat, wala magdugang sa imong kahalanggan, nagpatubo hinuon kanamo, dihas sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, dihas sa usa ka awit, sa walay hunong nga pagdayi, sa pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanina,
mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw na Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawa, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Inaagi kaniyaw ban kaniyaw diha kaniyaw. Gihatag na kanimo makagagahong nga mahal. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya
hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamito ng mga pulo, nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusan. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ka ninyo.
aron nato ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay, ang panagdait manag. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit, alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampu kita. Makagagahom nga Dios, nga pinaagi nilingpan sa kinabuhi, nagpakatakos pagluwas sa imong mga alagad, gikan sa gapo sa sala, ug nagmaligon kanila pinaagi sa imong gugma. Itugot ka namo ang pagtubo kanunay sa paglaom, sa himaya nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pasalamat o pahibalo. Una, special thanks to Honorable Jun Tumulak and Barangay Basak, Pardo, Tanod, and Beeper, to Mr. and Mrs. Benjamin Ordenesa of the Ordenesa Printing Services sa atong altar decoration sponsors, ang ang Holy Cross Parish, nga San Pedro Calungsod, Reflexologist, Mr. and Mrs. Ramon Villaflores, Mrs. Marcy De Chosa and family, Engineer and Mrs. Norcel Acorda, Engineer and Mrs. Nilo Ibis. Ato sang pasalamatan na ato ang pilgrims karong adlaw, ang World Apostolate of Fatima, ang Youth Apostolate of Fatima, Legion of Mary with area for chapels, Exubil, Bilyasakati, Lower Sakati, Kauswagan, Lower Kauswagan, Abiliano sa Compound, Santo Niño Community ug Kabulakan. Sa ato ang mga mass sponsors, Mrs. Marcy De Chosa and family, World Apostolate of Fatima, Mrs. Edith Aquino, and Mrs. Christina Yang. Kanyong tanan, daghan kayong salamat. Daghan nato silang masipang pakpak, pasalamat. Ato sang pasalamatan na ato ang mga liturgical servers, ang ato ang choir, ang servant communities sa Blessed Sacrament Parish, sa ato ang mga lectors and cantor of the psalms, sa ato ang mga ushers and gift bearers, sa ato ang Ministry of Altar Servers, sa ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry, sa ato ang Extraordinary Ministers of Holy Communion, sa ato ang Digital Communication Ministry. O kaninyong tanan nga mitambong sa ato ang ikaupat nga nobina misa, daghan usab kayong salamat. Daghan nato masibang pakpak atong kaugalingon. Ato sang pasalamatan ang mga kaparian nga niya dinhi, ang ni-concelebrate si Reverend Father Artemio de los Santos, TOR. Daghan kayong salamat, Padre. Ato sang pasalamatan ang ato ang Mass Presider nga nagpahinumdom kanato nga sulod niya atong 50 katuig nga panaw isi parokya, nga dili unta kita mawad-an o mahimong mabugnaw ang atong pagtuo, nga mawad-an kita paglaom, mawad-an og panghinaot nga maayo diha sa atong kinabuhi, kundili padayon kita nga masaligon sa Dios, padayon diha sa pagsalig, padayon diha sa paglaom, aron kita tagan usab og kayuhan diha sa atong kinabuhi. Siya ang Local Ministry Director of Novices of Our Lady of Fatima Friars Cebu Community. Siya sab ang Delegation Minister of First Counselor of Delegation of Saints Cosmas and Damian, Philippines. Ato ang Mass Presider, Reverend Father Choker Ihida, TOR. Tagaan itong masipang pakpak, pasalamat. Pahibalo, ugma Sabado, Valentine's Day. Ugma sad ang ato ang mass wedding. So, akong giyawhag ang ato ang ganahan mutambong atong mass wedding ugma alas 10 sa buntag. Giyawhag namo ang mga kaslunon nga dapat na sila sa ato ang parokya 30 minutes before the time para mas hapsay ang dagan sa ato ang mass wedding. Ang ato ang pilgrim ugma sa ato ang ikalimang adlaw nga misa nobina, ang Barangay Youth Council and staff with Barangay Youth Senior Citizens, Extra Ministers of Holy Communion with Area 5 Chapels, Gutyan Subdivision, Kiyot Proper, Kida, Suran Urbanpur, Bacalso Compound, Lower Ginis, Bugo Rigla, Bugobil, ug Insi Idyang. Atong mas sponsor ugma silang Engineer and Mrs. Philip Abiliana, ang Extraordinary Ministers of Holy Communion, Mr. and Mrs. Guillermo Patigdas, o silang Architect and Mrs. Danilo Ledesma. Atong choir ugma ang Archdiocesan Youth Chorus. Atong mga kaparian, giimbitar ugma ang ato ang mga Rogationist Fathers, headed sa ilang Rector, Reverend Father Brainard P.H. RCJ. Inig ka Miyerkules, February 18, Miyerkules sa Badlis.
So ang mga nabinitahan nga lukay sa maging tuig, palihog lang pagdala diri sa parokya on or before February 17 kay sunugo na og ang abo gamiton sa Miyerkules sa Bardlis. Unyag ini kaugma ana Huwebes, February 19 mauna ang ato ang ika-50 katuig pagkaparokya ang Holy Cross. So, ang atong Pontifical Mass alas 10 sa buntag sa Ulugon sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oy, D.D. So, giawhag ang tanan sa pagtambong. So, nagpadayon ang panawagan sa atong parokya, kanatong mga parokyano sa pagpakiglambigit sa atong mga kalihukan, isip usa kasimbahan. Busa padayon gihapon kita sa pagdapit o pagdawat og mga mass sponsors sa matag adlaw sa Nobina Misa, ilibay na gayud sa atong Pontifical Mass ug ubang pang areas nga nanginhanglan sa atong tabang pinansyal. Palihog lang duol sa uktong opisina. Kung nakita sad mo na atay tent dina sa gawas nga sa tay gibang baligya nga mga souvenir items na mga t-shirts na paslay uban dia. Ang proceeds sa dana padung ra gyapon gamiton sa ato ang 50th nga founding anniversary. Daghan kayong salamat. Palihog manindog. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel, kitang tanan, San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat. Mahimo kang among taming batok sa mga kadautan, ug sa litag sa yawa. Gapuso ta siya sa Ginoo nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langit nung hupong. Pinaagi sa Dios nung gahom, itambog sa impyerno si Satanas, ug ang tanang daotang espiritu, nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapildihan sa mga kalag. Maghari unta si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasam kanimo. ug manalangin kaninyo og diha sa inyong pamilya. Ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga misa, panglakaw kamo og dad-an ninyo sa kanunay, ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Kanatong tanan, mayong gabi ug salamat sa pagtambong nining santos nga misa. Ako piyawa ng ato ang mga sponsors, Pilgrims for Documentation, liturgical servers, appeal. Mas sponsors, pwede ka mo maguna. World Apostolic of Fatima. Servers. Acolytes. So, mas sponsor, ready. Mama Mercedes Sosa, World Apostolic of Fatima, Edith Aquino, and Mrs. Christina Yan. Okay, mas sponsors, palihog. World Apostolate of Fatima, Mrs. Christina Yang, ang choir, pa-picture sa tani, Padre ha. Kunyara lakaw ha. Sa Okay, after sa World Apostolate of Fatima, ang ato ang Servants Community sa Blessed Sacrament Parish nga choir, kamoy sunod. Saka.
Okay, next, servants community sa Blessed Sacrament Parish Choir.